Hi guys, may hapon. Hello guys! May hapon guys, nami ni mother. Hello guys! Kay, kuwao na mas mimi. Si Alan ganina og si Lang nakauli sila alas 10 pa. Kay si Alan nag-green out sila kay kusog kay ulan sa Talisayan. Basa kay sila Nabahak pagtugbong. man danig diri nay. Hasta sad sa eskwelahan nilang lang gilunupan ang ilang room niya. Dili maklasihan. Munang gipapauli sad sila sa mga maestra. So, nami dani guys. Hello guys! Nakoy Kuha na mo pakita among- sa imuha guys. Tanawa guys. Kani ikarolan ako ni. Ano yung yang gipangayuan og 25 pesos, Barbie. Nasa ni sticker guys. Nay nagbaligya, nay Pero nagsuroy daw. kanina ko nakurolan. Oh, tay sticker no. Oh, tsada kay guys, sticker. Ano yung kwan na Ipik no. nangay siya 25 pesos kay mo yang ipabayaran. Naman sa sticker tag 5. Tsada kay na nga sticker na tag 5. Pilay mong balon ganina? 20. 20 na niya kada adlaw. Nay, Si color Father ko. guys. Nay, color sakmo na nay. Kabot si Rolly. At siyang isda. Nasa agaw Rolly guys. Gikan sa bukid noon. Dari siya matulog. Dari na siya matulog. Ila papa basta mag-ari na siya dari. Ininit pa. Basing gusto na siya magkape. Kaya tugnaw. Magkape ba na siya hapon? Ha? Magkape na siya? Wala ininit ni mo? Nay, video ko na color ko na. Aman si Richmond din. Natulog si Richmond di ay? Nasa man? Sililing sad o sa klase. Aman si Richmond karon. Nawala sililing. Nay, Si Richmond. nay, video ko color ko. Na dito ko lula. Nay, video ko color ko na. Yan guys, color ta. Agbo sa tayo sticker. Mali akong ipilit guys. At sana ang palit na yung no. Aman de si Maderder. Nagringkot ko kay Berti katugno daw mag kasi magpahilot ko ni Mader guys. Ngit-ngit ba sa palasyo? Hello Richmond! Sa maning tindahan ni Mader guys, mura manig ngit-ngit ay. Wah. Wala din nakauli among bata di ay. Hoy. Hoy. Wala din ka nagauli. Ha? Namong Richmond wala nakauli di ay among Richmond di ay. Wala din ka nakauli. Ha? Hoy. Hoy. Hoy, ka stricto ay. Ano stricto kay ka? Ha? Hapon na guys, alas 5 na. Ha? Naka-upload na ka? Naka-upload na si Mother guys. Kasi nag-edit. Ingo ka kay nasib na to. Ha? Ingo ka kay nasib. Ay, nasib lang yan. Igo na upload na to. Igo na lang to i-upload. I-upload ka nag-upload ka ba ito kahapon? Jutro ka na mag-upload? Unsa di ka? Ingon ka nga ugma na i-upload. Gitonol biya ni mo ha ingon ka i-upload na. Nagdublito mo pag-upload ba? Bito di ka to, i-delete sa di. Turo mo to. Nangyon biya ko nga pag video naman kay wala na video na ni kay i-upload na ko karon. I-upload man ako gahapon sa hapon unsa di ka? Yap. Tingala lang ko na ano sayo kay ni siya naka-upload. Nya maura gyapon. Na mura gyapon tong video nakapakapa miss mader. Ato tong check upon niyang cellphone guys. Ayan na i-upload ka karon kay. Wala, ningon ko nimo nga i-upload na lang nato na madi karon kaduha ka maka-upload ningon ba ako sa imo ha. Sa diay ka. Mi, Hello guys, color ta. hawada na mi. Kana si Uncle Rolly nimo mi. Kaya dana si Rolly mahigda guys, basta naa na siya dani. Parang sakyan na ni Rolly guys. Oh. Kuha na siya kanang nagkuha na siya og mga trabante. Atod kuha na siya sa trabante sa paging. Manang nasiguro na assign diri sa kuan. Nasiguro siya pasayro din sa Balingwan or sa Barpit yang pasayro manang diri din na siya matulog. Wala daw si Duy-Duy kaya nag-overtime. May man nila dito guys kaya na may kuwanda na ato
Ha? Mo pa may nag-abot? Eh, naraman ni din isa kani eskwela man eh. Kaama na pati mo pasayro dahil. Ay, makupay mo pasayro. Kusog lagi kay ulan. Babaha dito no. Kusog kay ulan guys. Ha? Wala? Taxi na doon tara na guys sa isda na sa wasi. Kusog kay ulan guys. Gabi ka kusog. Guys, good morning. Ready na ang pamahaw guys. Nagluto kog itlog. Butangan na. Paano nagkaunta? Ha? Mag-inartista ka? Magbalon ka? Si Mimi guys, gilutuan ako siya og itlog nga kulay kuhan kaya di na siya mukaog na ipanakot. Anong ako siyang gilayngan og luto. Apil ko. Tik. Yung kasa na ito ako. Kasi alam niya si Pat. Naglurang na ang bagyo. Naglayas ng bagyo. Sino balunan lang haning Violet? Pilo ka na dahil mong higdaan rilo na kay aron dili ang kakuanan. Pagdali rilo na kay udto na. Magkano na rin mo? Ha? Balon ka? Kanira mo balonan? Ha? Kanira mo balonan? Kanira okay, may tulak. Kahapon si Mimi nagbalon. Sugmang ulan. Uli ay daw inas mama perting basaa. Ama wala nang taka naguli kaya nagbalon man ka. Di ba po na siya kaon dito sa eskwelahan? Sige yun ako kung magbalon dito kaya magkaon sa iyang lola. Ha? Pinamtan ka? Pag-sure ba? Lumututugin na mi. Alam ka na natin. Dito bigo. Milagro. Karon. Karon inulit. Sige na, kaon na gani. Kaya naon sa day ka? Agsin ko kay. Agsin. Agabsin ka? Ha? Dagan lagi di mo pas manggol dayon Hindi mo yun ang ala. Gahapon, sige ito po ulan. Sakit mo. Gahapon, sige ito po ulan. Basa ko yan ulan. Nakisa na nagsugo ni mo nga magpaon-uwan ka. Kung ulan dito ko, ningon mong ganin eh. Na makulit ko. Digi pa huno tani mo uwan na ka naguli. Bugog style, masag kami Yung kaulaw, masag di nga pagpadulong pa dito. Basa na kayo. Kaya na kaon na. Kaon na. Hoy! Langay-langay. Kanarato mo nirilo ng sina siya tatayo. Di ba nila bulon yun eh? Ay, aman itong crocs ano yung tik. Ano may crocs yun eh? Crocs. Na? Kung kaya natin sa silo. Okay? Pwede man ito ugot soton. Pwede man ito idiot eh. Napag eh.
Na ay. Kalasag kay kag sapatos da, kay mong tiil, mura po nag. Kau na din. Darlog ka ba? Ay na, pupulan kinaulitan sa silamis. Yeah. Si Luna, ya kastanan. Mana ya tatay kauno. Hello? Gusto ko din. Mimi. Hindi ka na siya kukuman, gani, ilis gani. Siguro kung sa batos, ilis na yung puno sa inyo. Ito, ibang dami. Gusto ko lang gabi, Nay? Ah, hindi ko ako silas din. Nay? Ha? Gusto ko lang gabi. Sure ka? Wala ko silas. Wala ba? Ay, no. Bawa kisad na kaya ron dilig. Bukan na ako na. Sakit ito na yung tiyan guys. Sige sa eskwela kay sakit yung tiyan. Siri mo dyan, naglabalaba dyan. May tampo, muli dyan lima, hindi ka barangay dyan nila. Arapet. Sama po ba? Kabulakan, Paswagan, Kabangasan, Dahilig. Ang mga taga-Kabulakan gabi, hindi lang matulog yun. Nabutan ang ba? Sabi ko lang gabi. Yan eh. Siyang. Mga kasmit at Charlene. Kabangasan, Kabulakan, at Paswagan. Ang mga kasmit. Eh, J-Lord, dyan natulog. Wala ka ulo ko gabi eh. Wala ko, sabi ko lang gabi. Wala ka na-practice gabi eh. Ipakit sila. Wala. Yan, naging gani, ulan rani, practice mo ta. Ulan rani, practice mo. Maglabay na mo gabi yung man yung practice pa. Basin. Plus size, magsisikot siya, hindi na lang gabi. Ay, wag, guru ganda yan, practice. Sabi lang gabi. Ano po? Asa lugar-alan ng imong gisuot gapon nga uniform nga nabasa? Nara, bag-urog na. Di mo na mau bag-o magkana. Ano ba dia ang tungod basa? Ha? Wala di ako magpurong biya. Di ba lang ginusod, anay? Pagbalon ka sudan lang, kaya na ka magpalit-palit lang. Ang baha, dati talagang baha dito, kadali na kami. Sus, mi, ag-aulo, masad mi nga baha na kay Amurumi, mura ka magigsa na unsa mi. Ba, lugar ni Orobe? Kabaan ka taas kaya to. Sit down. Di bahaan sa kabit ko? Sa lihok? Eskwela na kag, eskwela na, kabit ko kakabuta. Jesus! Jesus! Purong may kog saging sa una. Ay, kinong bagyo tayo. Hawid na ako ni teacher, paulan ako niya, magbalik ko. Panguna na ang uwan kamay. Tapos, naglaman ko, tapos, ito na ni teacher ako yung uwan. Sige na rin na, pagkaundan ni Dayan, mawala na sakit sa tiyan. Sige na. Usa may masudanon Dayan nga. Ito magiging amumumi ah. Sige na, pwede makakag-eskwela. Sakit to na yung tiyan guys, isa eskwela. Ha? Si asin. Magsudan ka asin. Okay. Asin lang na yung sudan guys. Wala niya na. Kung niya rin mag-aato rin. Hindi ko sudan sa asin. Ikaw krako. Ba man mo pili-pili alam nga may bukog dara. Kana ang gip may ang kuhaon ko. Ikaw kay Ba man Limi ka na ng mga plin.
Gusto na mo na yung mga, Ito na, yung mga kuan, sagul. Bang ka na eh. Kami Bang ka yung na. sudan. Yun na sudan daw. Kaya sudan na eh. Sa gulam, sa mga kala, sa lahuman. Jesus, ay na napabutang ilang. Awa lang. Tag-awat eh. Daghan kirit Di sa na mo. kaon lagi na ng may sagul, way sagul. Lin, gusto niya ka ng sinay mga. Pagdali na mo dahil kay alas 6:30 na. Uy, mas lamig man gud ang itlog sa sa gulda kaunon sa bangaw kisa Di mo kasabot ta. Kaya mo butangan na og kuan. Ininit. Praingnan manaya pa makapay. Unyag tinood na sakit yan tiyan. Sakit siguro yung tiyan guys. Kasabot niya. Ay, ang kang. Ay kara butang sa sino para makontrol nimo. Kulatar, body niya mga. Sulatan na si Batisa. Doon kayo tao ng iro. Ering di kulata sa ering. Katuwag ka hapon kid. Birahan niya. Ang bakay na din niyo. Di o. Pagsunod niya, mas maga na niyo. Iyon lagi na siya daw. Siya ganang sa nairo. Dito ka na naging may sagol ang kaon. Ito na ito na plane. Ano nyo? Ha? Na plain. Ito naman na kaya nag-ito ang nilo. Alam ka na nakin me. Kau na dami. So, pa na sila absent. Ha? Ika? Huwa ka na yung absent na na. Di na magkaon. Di ni mo na siya mapugos. Kaya nag-ulan sad. Nag-fogs pa diri guys oh. Di makulan pagdahin na Kuya, guys. wala ko sa niya dito. Ha? Kung may eskwela ko karon, unya maguwan. Lisag ko magkaan sa eskwelahan, tapos uli ko. Basa din ko abot ilan wala, tapos wala sa ko sa nina. Magaling ka kita ko ano sa nina na ko. Padalhan dali kag sanina. Na, yun na eh. Sa mundo. Kapag na sila guys. Si Mimi wala nag-eskwela. Bye-bye. Ano na eh? Hoy, guma! Mana nga. Nagsulod sa kuan. Nagpags. Pags guys, nagpags. Hi guys, good morning. Ngayon guys, maglungag ta sa kamuti. Naisalin sa ilaga. Ato ning lungagon 5 ka buok guys ay unang ay. Ato lang siyang kuanan. Atong ini pagisa nung nakipita tayo. Papaman pa namahaw guys, kanya ito pamahaw. Ulahi kay namahog ko ng kusbaboy. Namahog kusbaboy guys. Pagka man ako bahog, nag-edit ko sa video mama kaya akong i-upload. Sa gabi, wala na ako na-edit gabi yung video kay yutuya ko sa ubo. Nagpahilot nung mama gabi kay wala man may nauwanan pag uli kay nag-ringkot man. Nag-ringkot man ko. Paabot niya tuya ko sa ubo. Ito ko naka-edit TV. Karoon na ako i-edit buntag iyang video.
Mga biya kakaon, Ming. Di pa biya ni kakaon, Ming. Tago ko na siya nga kamot. Among tubig guys. Murag kuan. Perti kalubog. Murag sikwati. Muna nga mong tubig din basta magkusog na ganiking ulan. Di gid mainom. Pero bawian sa dog. Bawian sa dog mag-inita kay lami ang pud siya. Dali ra hinluan basta kay agkagisan. Kuan ang nasa pita. May tubig kay wa man minanawd gahapon kay lubog man kaayo. Nanay sahod sa tab. Gikaligo ni Riluna sahod sa uwan. Igo lang kung nakakaligo sa baboy daw nakabanuwas tangkal. Pero mo agas naman sa dunya sa gabi guys. May lang ilagay mag-uwan. Sabi sa lubog. Mga alas 8 niya agas naman tubig. Pwede na dahil hindi na panitan magkaon kay kagising man. Ako lang kalagutan na kay tagukon siya. Di para itong pula. Amimi ko nag-eskwila kasi kitaan sa tiyan. Abi na ako nagpasmangil sukaha mo. Mala to siya kanina pagbakod nag-init din sa tubig. Ako sa pugos na pa eskwela kay saan? Sakitan ng sutian. Basa ko no kay na kagahapon ingon si mama. Nabugnawan ko rin na. Sukaha siya. Ada na kung nagpasumangil. Kaya sa ipasumangil na maguna siya. Ganin na. Sakit niliyat iya. Kaya nagsasuka man siya. Mana guys, ato na ning hugasan. Kaya ato na nang itong-tong. May hinayin mo cellphone na may. Hugasan guys. Itlog ako sa itlog. Itlog ako pamahaw na. Kadungdong ako kamuti. Kanina lang. Nagkuhan siya guys. Nag-init na. Pura sige iwana. Okay. Pagpaka-ihog. Pagkukundit siya. Kes mimi mo kaon og ilong ag na saging gusto niya na pritohon.
saging, kamuti. Hindi siya makaon namin guys. Gusto nila nga pinarito. Kabayon daw para manok ka. Nara guys, ato na din ang itungtong karon makakaon na din ta. Natong pamahaw karon guys. Guys, na si Father Danny guys, kay iyang kaon ng cellphone. Na si Father Danny. Muli na pud na siya guys. Hindi naman tayo. Tama na ako na-upload. Mana? Dito na ko kay. Ito na si Father guys. Nag-init na siya. Klaro eh. Kantag kamuti. Labo kay guys. Oh. May nga man ang birthday. May nga man. Hindi, Narabaw yun ba? murag. Narabaw? Ay, nilo ko siya gabi. Ingat sa trabaho. Kasi damong pra. Tugbong ko lang. Yaban, boros tatay na. Walang tagos ang kamot lang. Tago ko na yung kamot ah. Nagtagos sila. Kami kamote, Kel. Ito kila. Try mo. Kami sudan ming nandari ka.